Hello, maayong adlaw sa tanan. Nanasad ko'y basahon, i-share nga testimony ha para nga kani. Again, real talk sa kinabuhi. Maugid ni ang kinabuhi sa tinuod nga adlaw-adlaw nato nga panikay-sikay. So, ingon siya, nag-share niya through sa message. Good evening, Ninang Che, Ninong Bong, ug sa tanan Holy Family Mission Team members. Salamat kaayo sa inyo ha kay gihimo mong instrumento sa Ginoo para daghan mabasbasan sa sakramento sa kaminyoon adtong panahona nga niapil mi. Batch 1 mi adto og karon kaluy-an sa Ginoo, malipayon og strong mi nga nag-uban sa akong bana ug sa akong anak despite sa mga struggles nga among gaka-encounter every day. Daghan kaayo mi natun-an sa inyuhan ninang ninong uban sa Holy Family Mission Team. Kanunay nako ginaampo sa Ginoo na tagaan pa mo tanan og kabaskog sa panlawas og safety everyday para daghan pa mo matabangan samot na sa mga wala pa nakasal. Amen. God bless to all. HFMT and more power. Napakoy usa nga i-share ha. Ingon siya. Wow, nindot kaayo ang mga memories ni nang Ma'am Che ug Sir Bong sa 3 months namo nga formation. Daghan kaayo mig natun-an, labi na sa makanunayon na pag-ampo. Makamis ni siya gyud. Forever blessed and grateful sa inyo Holy Family Mission Team, Ma'am Che and Sir Bong, and God bless sa inyo tanan. Nya ang isa na ay share during sa wedding anniversary, ingon siya, thank you Ma'am Che and Sir Bong. Usamo sa dili namo malimtan tungod sa inyo, nasabta namo ang sakramento sa kasal. Daghan man problema ang gisagubang, nagpabilin gihapon among kalig-on sa among pamilya. Salamat sa inyo Ma'am Che and Sir Bong. God bless sa inyo tanan ug magkita-kita taninyo pohon. So pipila lang ni mga kinasal nga mga gi-share sa ila nga gi-share no gipaambit sa amoa. Siguro ang kaning tanan instrumento man ta usag-usa sa Ginoo pero ibalik kini nato tanan nga pagpasalamat ngadto sa di Ginoo. Mapasalamaton sad kaayo mi kay nganuman nanubag mo sa panawagan sa kasal. Kinsa gud mi nga moadto sa inyong parokya no atong dakong pagtuo nga ang Ginoo gyud maoy nag-inspire nato aning tanan sa inyong pagbalik-balik tulo kapin kabulan nga pagbalik-balik sakripisyo magutman mo apan mao ni ang bunga sa atong pag-antos sa formation sa kasal. Unya dunay common kaayo sa akong gibasa, common kaayo nga mga gi-share. Daghan mi og struggle every day. Pero salamat sa Dios makaya ra gyud, no? Walay kaminyoon nga wala nag-struggle. Walay pamilya nga wala nag-struggle. Walay mga challenges sa kinabuhi. Pero nganong naglahutay, nganong mulas ang marriage, una tungod kun himuon nato ang Ginoo, maoy sentro kanunay sa atong kinabuhi. Number 1 gid na ang Ginoo. So, mao na ang atong nga agian panahon diha sa formations. Unya ikaduha, priority nimo bana, priority nimo imong asawa. Asawa, priority nimo ang imong bana. Tungod kay kung ang bana ug asawa kanunay no sila nagkasinabtanay, walay rason nga ang mga bata dili mahatagan og maayong kaugmaon. Labi na gyud ang espirituhanon nga kaugmaon sa pamilya. So
Salamat gid kayo sa mga gi-share ninyo. Naa pa magidaghan kayo nga mga testimonies nga gipaabot sa amoa in writing, no, anam-anamon lang na nato og basa without mentioning your names para nga mapukaw sad ta, madasig ta, no, sa atong adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi. Daghan tang mga pagsulay apan daghan tang nagkasinabtanay nga mao gid ni ang kinabuhi ug daghan sad tang mag-inampuay. Akong balikon ha, kanunay nako ni gipahinumdom, walay masayang sa pag-ampo. Ang sayang kun dili ka mag-ampo. Daghang salamat. God bless us all.